ug dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan kay sa kamaturan. So kay ingon ko na katong miyaging live na ko nga kining linog mga higala. Kidaan ning gingon sa tong Ginoo, gitagna sa tong Ginoo nga dunay linog na mahitabo sa tanang dapit. So muna nga di kita makalikay nini mga higala kay gingon man sa Ginoo nga dunay linog nga mahitabo sa tanang dapit. So diri sa Bohol doon na may linog na hitabo sa Bohol, unya yung transfer na po dito sa Cebu. Gikan sa Cebu mga higala, yung transfer na po dito sa Mindanao. Walang kining linog mga higala, dito magandak nini, so ay makaingon ta nga, mao lang gilinog sila diha kay kasasala ng lugar. Mga higala, kitang tanan makasinati niya na. Labi na sa Luzon, moingon mo diha nga gilinog ang Visayas o Mindanao kay makasasa dire ay mahitabo po na diha mga higala. Kay di man ta nanay kuan kaya matud pa sa Ginoo, mahitabo kini sa tanang dapit. Diha po usa ka born again mga higala nga nagtanatagna lagi nga doon na kunoy tsunami, doon tsunami mga higala ang mahitabo sa Pilipinas, doon ay linog, matud pa na kuan ko no, natagnaan ko no kay mahitabo ko sa Oktubre. Septembre, Oktubre na ako na mga linog sa Pilipinas. Mura ko no hay pag tinuod. Matud pa nila usabaday ko no to. Usab kanang usabay gahom lisa magikan ning gahom aning maong batan-on saka kuan ni sa Chicago ba siguro ni. Usa siya ka born again. Okay. Matud pa siya ang istorya, gilinog ko na ta diri, Bagyo tungod kay nagsimba kuno tag mga Diyos-Diyosan. So makatagna po siya no mga higala no. Kay kung ta nga mura po ni og ihatagan sa Ginoo og power pero ang tinuod mga higala lahi ang iyang power. Ang power nga naa niya mga higala dili siya matawag og prophecy. Kay maingon ta nga kuyo ning tuhon na managna mga higala. Dili na siya tinuod nga propesya. Ang tinuod nga propesya mga higala gikan gyud sa Ginoo. Pinadala sa Ginoo. Managna, musulti, mo na tinuod. Para kanang iya dili na tinuod nga propesya nga gikan sa Dios. Ang simbahan ana naghatag ana og termino. Kalahi ang propesya mga lahi ang prophecy mga higala. Nya lahi pagbantay kita. Kay kining definition mga higala lahi ni tumong. Lahi ni siya tumong mga kaigsuonan. Matud pa definition the practice of seeking knowledge of the future inspired by the evil spirit. So, magayong ka nga makatagna siya, pero ayaw ibutang sa mga nahon nga gikan sa Dios ang maong power. Kay matud pa diri definition inspired by the evil spirit. Kini kong mga definition mga higala sa wala pa mahimong Kristiyanos ang Pilipinas dinhi na ni daghan na kayo ni bisan sa Israel. Mabita na lang ingon ang itong Ginoo diha sa Deuteronomio 18 Gs kama 14 nga kanang na ay ayaw ka mo pagdangop sa mga manalagna. Kanang mudangop mo og mga espiritista, mudangop mo og mga kanang tambalan, mudangop mo mga higala og kanang mga manalagna.
kasamang paagi sa maning manalagna mga higala nga kasagarang dangpan sa mga tao karong panahon na. Magpatagna og dunay mawala nilang mga butang, magpatagna kunuhay didto. Unya bawal man na naman na sa Deuteronomio 18:10. Kama 14 nga ayaw kamo paglangop sa mga manalagna. Kaya doon na po yung magpatuo nga maayo kunong mutagna sa kapalaran, magpahimad mga kahigalaan, daghan pud kaayong mutuo, oy. Pasaha ko nun niyang pan, bro, manang. Sa may akong kapalaran, sa man ko, madato ba ko? Niya, kananay, maminyo ba ko? Di ba? Ana-ana man na. Ako sa una, sa wala pa ko sa simbahan, mga higala, mura pa kong nihilig, ana. Kaya diha man po'y tigsuro-suro di sa mua nga kanan ay kulot og buhok unya itom og ngipon. Ha? Magdadagra pa botelya mga botelya nga naay mga kamot mga higala pero mga gamot talaga na nya mura pug porma kamot unya na po'y lana nya botelya gipagbutangan dito mga daghan kaayong mga kining mga kahoy nga nagkalalaing tambal mga higala. 101 kuno ka mga kahoy, klaseng kahoy gamot niya butangag bino kay tambal kuno kuto-kuto. Unya dili ni mga higala, gidili ni siya. Ayaw mo niya na pagdangop kay matod pa diri sa Biblia to basahon ra guni. Lisod kayo istorya rataan ni mga kaigsuonan o niya na dili tigbasa og Biblia o niya wala ganang na mas maini nga itong basahon. So gingon diri mga kaigsuonan ko sa Deuteronomio 18 mga higala no versikulo 10. Tuloy ha. Kung adto na kamo sayuta nga inyong nga gihatag kaniyo sa Ginoo nga inyong Dios, ayaw kamo pag-awat sa ngilad. Ngilad nga buhat sama sa mga lumulupyo sa ubang mga nasod didto. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinagi sa pagsunog. Ni muawat kamo sa mga patuo-tuo o mga superstitious o mga diwata. Kining diwata daghang kaayo ni kaniadto. Bisag gani karon sa ato ang panahon bisag na Kristiyano sa ta, daghang mga diwatahan. Mga diwata kana bang kasagaran ni nasa mga mag-uuma o kini mag-uuma. Kana bang bag umaton pa nila pilimirong abot maghikay na sila pilimirong abot kunya ang ilang gihikay mga kaigsunan dalhon dito sa uma og manawag dito sa mga espiritu nga naas palibot agig pasalamat nga gihatagan silang maayong ani. Sa mga diwata no kini ay mudangop kamo sa mga espiritista. Kanang mga espiritista, mo kini sila'y makigsulti sa mga espiritu, nga magpagisayod kamo, makigsulti sa mga espiritu, mga higala, itong mga matay, makigistorya mo dito, labi nagmadto mo sa lubong at lumus-lubnganan, makighinabi mo dito sa mga kalag mga higala dito sa sementeryo. So gidili ni siya, mudangop kamo sa mga espiritista. Kaning espiritista, usa ni siya katao nga doon na sila connection sa mga espiritu sa palibot. Unya, pwede nga mohangyo ka dito nga pwede makigsulti ko ni lolo, ni lola, ni mama, ni papa, na. Umingon ng espiritista, okay kayo, akong ingnon. Mamanay nahitabo mga kaigsuonan dito ni Saul, haring Saul.
Nindangop man to nindangop man to siya og espiritista mga higala. Gusto siya nga makisulti sa kuan ni propeta Samuel mga kaigsunan ko ni Kristo. Kaya kini siya usa man siya kadakong sala kay gitawag siya necromancy. Kining pagigsulti og mga espiritu mga higala, mga nangamatay na. So, mudangop sa mga espiritista, so gidili ni siya. Nya matod pa kay giskasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. Tungod nini abogon sila sa Ginoo. Limang kaguyaw kayo hinginlan. Kinahanglan hinginlan sa tubangan sa Dios kini mga tawhana. Unya kini ni ay kuan kini na moingon sila nga adto ta didto kay magpatagna ta mga kaigsunan ko ni Kristo. Gibawal po na po na sa Biblia mga kaigsunan ko ni Kristo kanabang tagna-tagna. Diyan diri sa Buhat kapitulo 16. Buhat kapitulo 16 usa may gingon diri. 16. Gingon diri ha. Usa ka adlaw niya na samtang nag-ingon kami sa dapit nga ampuanan, gisugat kami usa ka ulipong babay nga gitugahan sa yawa og gahom sa pagtagna sa umaabot o sa kapalaran sa tao. Tungod sa iyang pagpanagna sa kapalaran sa mga tao, ang kapalaran na basahon ng palad, nakasapi pag-ayo ang iyang mga agalon. Limang ka? Kaya kinilaging maayos siyang managna sa kapalaran sa tao, basahon ng pad, pertindagahan ng mga tupo dito, kunya, makasapi lagi. So, mga iyang amo, grabing portahana, tungod aning power aning babay nga grabe mo tagna og kapalaran. Unya matagnaan bagyon mga higala. Ngano matagnaan? Tungod kay ang future kung usay iyang isulti kay gitugahan man sa siyawa, kung usay iyang isulti buhaton pud sa yawa. Kay kini kong yawa gud mga higala kay naa malas tong palibot unang Pedro 5:8. Pagkagingon sa tong Ginoo pagbantay ka mo kay ang yawa na sa inyong palibot sama sa kaliyon nga nangitag tukbunon nya ug di ta kasukol niya na mga higala nya magpaulipon hinuon ta hingsamot nya kining bayhana na kuan man wa man kasukol sa yawa nagpaulipon hinuon sa yawa di ba ang yawa hingson niya napusis siya pagkapusis niya ang yawa na ningsulti pinaagi diha kaniya ug ang unsa may isulti sa yawa buhaton pud sa yawa aron matuman kunuhay ang gisultian ng maong babae og didto makaingon pud ang mga tao tinuod gyud kay kanang na tinuod man sa to pa ang yawa mo'y nagsulti ato ug ang yawa ra pud nagpahitabo sa iyang gisulti pero apontan na isa may naulipon sa yawa ang naulipon sa yawa ikaw nga midangop sa giyawaan. Giyawaan man tanawar ko niya. Ato ba dari yung basa? Tungod sa iyang pagpanagna sa kapalaran sa mga tao, nakasapi pag-ayo ang iyang mga galon. Misunod siya kang Pablo o kanamo nga nagsigig singgit. Kining mga tawhana, mga sulugoon sa labing halangdon Diyos, nagsangyaw sila kaninyo sa mensahe sa Diyos. Dalawa? Murag nagpatuopod ang yawa nga usapon siya manalagna nga kining mga tawhana mga sulugoon ni sa Dios mura pog makaingon pud ang mga tawla kanang naay kuang yun kanang iya gid ni sa Ginoo ni siya kay ning prove man ning prove man po siya nga kadto si San Pedro sa Pablo sulugoon sa Dios so mura pud og ang mga tawo magatuo nga ay kauban iya gid sa Ginoo ning
kanang bayhanan ni. Oh, Ginoo gid di ay nagsulti niya. O di ba? So daghan po kayong motuo. Kay nagsulti mo po siya kanang positive. Oh, nya karon, di man pwede nga pasagdaan ni kanang ay San Pablo mga higala nga mo probe tong maong babae kay nahibaw man siya nga ang yawa na asod niya mao may sulti. Sa ingon, ha? Iya kining gibuhat sulod sa daghang mga adlaw hangtod nga gisamukan si Pablo og milingi kaniya og giingnan ang espiritu. Na espiritu. Sa ngalan ni Hesukristo gula kaniya. Meaning possess ang mga babae. Og migula dayon ang espiritu. Pagguwa sa espiritu og sa diha nga ang mga agalon sa babae nakaamgo nga dili na sila makasapi, gidakop nila si Pablo o si Silas o gitaral ngadto sa hukmanan. So sa laktong nga pagkasulti, human gi-rebuke ni San Pablo, human gi-exercise ni San Pablo ang maong pusis. Miguwa ang yawa, pagguwa sa yawa, dili na makatagna mga higala ang usa ka babae. Nga naman, ang yawa nga nagsulti diha niya, di naman makatabi. Nabalik normal man ang espiritu nga mo itang iya mismo sa lawas, dili naman ang yawa mo ay nagsulti diha pinagi sa mga babae. Sa to pa, dunay mga tao karon dinhi sa kalibutan nga makamaong mo tagna sa kapalaran sa tao pero pagbantay mo kay ang yawa di ay mo'y nagsulti unya kini ay doon na po yung mga tambalan karon nga well known kayo o na sa katambalan nga murag hinsikat mga higala dito sa to dapita sa di ba to sa Masbati mga higala sikat sa social media daghan po tag 5,000 ka mga tao ang maadto sa ilaha mga dag sakyanan unya kunuhay na ako ni nangaayo gigamit po angan sa Ginoo. Sa ngalan ni Hesus, makaayo po siya diha. Pero di mapuntanan naayo. Pipila man lang. Siguro katong wala maayo mga higala katong dako tong pagtuo sa Ginoo. Pero katong nangaayo, siguro hinay tong pagtuo sa Ginoo, nagduha-duha to. Katong hinay pagtuo sa Ginoo, katong nagduha-duha sa Ginoo, motoy dali ra nangaayo. Yan naman, dali ra mang ayuhon mga higala kung doon na kay pagtuo sa demonyo. Kay kauban mo. Siyempre, magtilabangay mo. Karon kung dako kang pagtuo sa Ginoo, mudangop ka dito, moingon dayon ng tambalan nga kanang wala kay pagtuo. Usa pa bang pagtuoha ang gusto? Na naman kay pagtuo sa Ginoo. Ang gusto sa tambalan nga mutuo kaniya ug sa iyahang kanang ministro. Isa may ministro nila. Ang demonyo. Ang demonyo kung imo tan-awon diya sa kuan kanang naay Mateo kapitulo 7. Tanawa god. 7:21 to 22 unsa may giingon dinhi? Matingata ba? Matingata. Ingon diri. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Dili ang tanan kung dili kadto lamang nagtuman sa kabut-on sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kung mabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingong kanako Ginoo Ginoo. Dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Pinagi sa imong ngalan. Gihingin lang namo ang mga yawa. Ug naghimo kami daghang mga milagro. Tanawa, makapabiktima nimo ni. Ano man, dunay mga milagrong himuon, mga ayo. Sama sa babae god katong day babae nga naposes. Daghamang natagnaan. Katong mga butang mga makitaan. Tungod niya. Niya kisa mapoy kuan mo mangawat ang yawa ra pod mogiya sa taong kawatan
Unya magpatagna po tong gikawatan, ang yawa ra po'y mosulti nga mautoy nagkawat. Di ba? Ya, yon. Unsa ba ingon? Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamo mga makasasala. Pati nga ata ba? Naghingiling ko kag naghingiling ko yawa sa Ginoo. Ha, daghang kag pang-ayaw masakiton tungod sa ngan sa Ginoo. Pero ngano man gi-reject mas ng Ginoo, pahawa kamo. Wa ko makaila kaninyo. Ngano man maili? Tungod kay dili tinuod nga Dios ang iyang gialagaran. Kung dili ang iyang gialagaran nga espiritu, mao ang espiritu tunto, dili ang Espiritu Santo. Sa to pa, wala makaila ang Ginoo. Mahingala ko ni Kristo nga kung ang tambalan nakig-communicate siya sa balaang espiritu, dili pwede nga i-deny siya ni Kristo. Nga naman, kung ang Espiritu Santo mo ay nagiya nimo, kung ang imong pagpanambal giya sa Espiritu Santo, gasa gikan sa Espiritu Santo, dili ka i-reject sa tong Ginoo. Oh, dili ka i-reject sa tong Ginoo. Pero kay ang Espiritu Santo man mo ay naggiya nimo, ang Holy Spirit dili man mo nang wa ka mailhi sa ni Kristo. Panahon niya sa hukom, mo siya, apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamo mga makasasala. So, dunay mananambal karon nga wala ubani sa Holy Spirit. Pagbantay mo, kay daghan ra bang moingon nga pinadala ka sa Dios. Pinadala ka sa Dios. Ikaw mo ay tambalan nga gipadala sa Ginoo para sa among mga balatian. Pero timan dili na iya sa Ginoo. Di na sa iya sa Ginoo. Ito rin si Danawa to. Ang sinaytabo ni Juan. Yan, mudangop niya na. Kanang mudangop niya na. Di ato basahon rin sa ano. Kanin ay nana sa Isaias. O gatong basahon diya sa Isaias mga higala bersikulo 8. 19 nga to sa 20. Ito na basahon niya ron klaro. Mo jud giingon sa tong Ginoo. Nangingon jud ang Ginoo diri. Sugod ta diri sa 16 mga masabta na to. Naguluhan kini gidid-an sila sa pagpakisayod sa mga espiritista. Apil naman ni tanan. Definition. Kamo nga akong mga tinun-an maoy mabantay og mutipig sa mga mensahe nga gihatag sa Dios kanako. Mitago ang Ginoo gikan sa iyang katawan apan misalig og milaom ako kaniya. Ani ako kauban sa mga bata nga gihatag sa Ginoo kanako. Ang Ginoo nga labing gamhanan nga nagpuyo sa bukid sa Sion, nagpadala kanato buhing mga mensahe ngadto sa katawhan sa Israel. Mao ni, apan ang katawhan mosulti kaninyo. Mosulti kanimo sa pagpangayo og mga mensahe gikan sa mga manalagna og mga espiritista nga nagpunay yamyam. Kining pong yamyam mga higala, mo man iyang yam. Kada bang orasyon ba? Orasyon. Mga pulong kini siya nga ayamyamon niya magsulti ni sa mga espiritu sa palibot. Moingon sila ang mga tao mangayo gayud og mga mensahe gikan sa mga espiritu og magpakisayod sa mga patay alang sa mga buhi. Kinahanglan tubagon mo sila. Pamati sa gitudlo sa Ginoo kaninyo. Ayaw kamo pamati sa mga espiritista kay ang ilang isulti kaninyo dili makaayo kaninyo.
Nga namang dili man makaayo ang ilang gisulti. Tungod kay, example lang ko na, aritas mga tambalan. Doon ay nagpatambal nga nag-ambak-ambak og daghan na kayong kasi-klaseng tambalan. Ano man, kayo wa siya maayo didto, niya ibalhin na po kayong tambalan, wag apol maayo. Usahay uban 21 nagkatambalan ang ilahang giambak-ambakan. O nahibaw ko ana kay naay dahang mga ning testimony niya na. O niya, unsa may dili maayong nga gisulti nila. Ang dili maayong ilang gisulti kay moingon sila nga kining imong sakit manang kay gibarang gipadaotan ka sa mga tao. Naay nagbarang nimo. Niya bisag dili barang madaot na ang imuhang unahuna nga naman kay gisultian man kang gibarang. So sa lahat ng pagkasulti dili na makaayo nimo. Di ka makatuog tarong ano man kay sige makakunahuna kinsa nagbarang nimo. Pag sige naman kag roll call sa mga silingan o kinsa tong imong gikaluntugi. Oh. So di gyud makaayo. Mo resulta na sa gitawag og kanang relational, psychological, emotional, hantod nga moabot na ang gitawag og demonic oppression. So mala nga ayaw mong dangop sa mga albularyo. May mga albularyo mga higala kana sila nakigbugno sa mga lotang espiritu sa palibot. Nakunuhay nakalampos sila sa tahas. Nakalampos sila sa tahas. Pero ang tinuod mga higala, ang demonyo mo'y naghatag nila og kanang authority o power nga makaayo og mga balitian apan dili tinuod nga kaayuhan. Ano man, kasagaran karon sa mga tao, dunay mga balatian nangandoy og kaayuhan sa ilang physical nga kahimtang. Wa sila magpakabana og unsay mahitabo sa kalag. Ang ilang kitanaw nga kaayuhan, ang sakit sa lawas. Wa sila magtan-aw nga kung maayo man gani ang lawas, apil baga pod og kaayo ang sakit sa kalag. Kaya magayo ang ambak og mga tambalan kay para lang maayo ang sakit sa lawas pero ang kalag layo sa Ginoo. So patay ang maong kalag at ubangan sa Ginoo. So mayong ka nga praise the Lord, hallelujah, naulian ayo ang akong lawas, naayo ang akong gibati sa akong lawas. Pero kumusta man ang imong kalag? Naayo ba pud ang iyang sakit at ubangan sa Ginoo? Wala. Hingsamot ang iyang ni samot hinuon nga naman giayo man temporaryo ang imong lawas na madugta ra pero ang imong kalag mga higala masakiton lang gihapon at ubangan sa Ginoo ug inagkamatay nimo kay masakiton magid imong lawas temporaryo ra man to nga kaayuhan lawas ra may imong giayo dili man apil ang kalag inagkamatay gyud sa imong lawas ang imong kalag kay dili man maayo relasyon sa Ginoo adto ginapadong sa impierno. So adto ginapadong sa impierno mga kaigsunan ko ni Kristo. So mala nga ayaw mo pag dangop niya na kay kadto si Haring Saul diya sa unang Samuel 28 mga higala. Kung basahon nimo na 28:3 ngadto 25. Si Saul mga higala gikuan na kanang tungod kay nasuko ang Ginoo niya, tanan niyang mga pag-ampo, bisan kani mga anghel, wala na. Dili na mahata og mensahe ang Ginoo ngadto niya. Sa Israel, si Haring Saul. So ton man, niadto siya niya before ang tanan nga mga espiritista iyang gipapatay mga higala
dito sa Israel. Nya karon aging pagsulay mga higala. Ang Ginoo wa na gyud maki-communicate sa ni Haring Saul. Wa na gyud maki-communicate. Nya moto nga ni kuan siya. Mo nilikoy ang iyang pagtuo ba. Patawag siya og kuan kanang espiritista. Dito siya nagpatagna siya dito. Nagpatabang. Kay gusto niya nga mangayo siya og mensahe gikan kang propeta Samuel. Gisugo niya ang espiritista nga makigsulti sa kalag ni Samuel kay aron makigsulti po si Saul kang Samuel. Nya karon kadtong gihimo ni Saul nga may konsulta sa espiritista aron magsulti kunuhay sa kalag ni Samuel. Sala to o dili? So dako to siya sala. Nga naman, nawa naman siya pagsalig sa Ginoo. So dito na siya sa espiritista. Tuod man, nagpakita kanuhay ang kalag ni Samuel. Pero pangutan na, kalag bagito ni Samuel ang napakita. Ayahaya man ang propeta, ang santo, usa ka santo, nakig-alayon sa espiritista. Nga naman nga, kinahanglan pa man siyang ma-communicate ni sa espiritista, aron lang magigsulti kang Saul. Kung santo to nagigsulti. So, nining bahin na mga higala, daghang mga bangi nini may tungod lang ginas mga theologian. Doon ay mga theologian nga moingon nga posible nga kalag to ni Samuel, posible ng espiritus demonyo nga nagpatuo nga mao si Samuel. Unya karon tinuod ba gyud to nga kalang ni Samuel ang akong pamalandong sumala sa Biblia, dili to siya kalag ni Samuel. Mao to ang mga demonyo nga nagpatuo nga si Samuel mga higala. Og tungod nini nasuko pag-ayo ang Ginoo kang Saul. Gipabihag siya hangtod gipunggutan siya sa liog mga higala. Sa ato pa, dakong kasalanan ang pagdangop sa espiritista. Nga naman, demonyo ang mutubag nimo. Katong nagpatuo nga si Samuel nakigsulti, demonyo to. Demonyo to. So, ang imo di ang pagdangop sa mga espiritista, nakigkonsulta ka sa mga demonyo, mga higala ko diha ni Kristo. Wala nga, ang Ginoo wala naman matubag. Wala gyud matubag ang Ginoo. Pero nga naman nga kinahanglan pa mangiagi sa usa ka espiritista nga dili man gusto sa Ginoo dili man gusto ang Ginoo sa mga espiritista. Nganong iya mang padalhan og mensahe si propeta Samuel agi sa espiritista aron magigsulti kang kanang Saul, Hari Saul. So sa laktong nga pagkasulti, dili si Samuel ang nagigsulti atong panahon na ang demonyo nga nagpatuo nga si Samuel ang mipakita pinagi sa espiritista. Wala mga igsoon ko na magbantay mo. Pagbantay mo, pagdangop ni anak, kaya ang demonyo mo ay nag-communicate ninyo. Mapata lang maingon ng mga tambalan nga kanina ay unyang alas 12 sa gabi kinalang imong buksan ang imong bintanaan kay dunay mohikap kanimo sa imong balatian. Alas 12 sa gabi. So kinsa may moadto nimo? Ang mga anghel sa Dios?
ang mga anghel sa Dios hayhaya man atong tambalan. Makamando diya siya sa mga anghel sa Dios. Makamando diya siya sa Holy Spirit. So kung mo kay ginana niya pagpamagi, ang demonyo sa palibot iya mang mamanduan mga higala. Ha? Nganong makamando man sila sa mga demonyo sa palibot, kining mga espiritista, kining mga albularyo nga naman. Tungod kay ilan ning gihimaya, ilan ning gisimba, ilang kanang naay gihimaya pinagi sa mga pulong mga higala nga ilang dilitok. Naay mga pulong diha sa orasyon nga dili matranslate sa atong pinulungan, pero kanang maong pulong gihimaya ang demonyo niya na. Nalipay ang demonyo niya na. Labi na itong dihay tambalan nga gipahulong na sa kanang naay mga sa DOH. Dito sa Sambuanga mga higala gipahunong na siya sa DOH. Katapusan na niya pagpanambal ni adtong Bernes. Kay tag 5,000 man ka mga tao ang buadto sa ilaha. Nya matud pa ipahunong na siya panambal niadtong Bernes, di na siya pwede manambal. Kay kini ko iya pagpanambal mga higala kung naapay yung mga virus. So na gani sa diha pay COVID-19 mga higala katong mga virus sa pandemic, para sa pandemic, pagmas manggali. Pero siyang manambal, makita nimo nga buga-bugahan kag laway ba? Buga-bugahan kag laway niya. Ug napay virus ato mga higala matakdan ka. Wala nga gipahunong siya sa DOH kay dili man siya makaayo mga higala sa physical nga kahintang. Bawal man mga higala ng tutho-tutho. Labi na ng mga tiguang bitang nga kusog kay manutho niya. Before sila mo tutho, mag-usap daan og kanang naay naa sila mga usapon nga mga panit sa kahoy or mausap og kanang naay kanang bitang naay tabako. Mausap og tabako. So karon balikan nato to mga higala katong usa ka batan-on nga healer mga higala. Nga magkunwari po siya nga ang gilitok niya mga pulong Jesus Christ, nakahingilin siya giyawa. Nya daghan kunong nangaayo nga mga masakiton hing nakabarog. Tinuod man nga man dyan mahitabo niya na kay kinigong yawa. Usahay ning yawa mao'y muhatag og balatian. Kamao po siyang mupaayo, pinangis siyang mga ahente. Makita nimo ang iyang naay daghang mga larawan ni Santo Niño. Nya katong larawan na mga higala, invalid pod nga larawan kay dili pod mao ang larawan nga gitudlo sa simbahan. Kana ba mga palaboy ba? Mga paswerte-swerte mga higala, no? Kanang mga Santo Niño green na puwa nga dili jud mao ang larawan nga gi-acknowledge sa simbahan para maoy ato ang gamiton mga higala. So mo na nga kini ay ipahunong siya. Ipahunong siya karon. Kaya po ko nga may rapor nga gipahunong kay di man gud maayo. Tanawa ko lang iyang mga orasyon, mga mortem. O tay, katong mortem, wala siya, kanang kamatayan. O ang uban nga mga orasyon nga iyang gikuan, gipangbutang, bisag usaon ako translate, gamitan ako og kuan kanang nay translator, di siya ma-translate. Niya akong gi-chat sa ChatGPT o sa AI, nagka-encounter ba siya aning maong tinulungan? Unti mo ang AI wajog kasabot o sa ng pulunga. So mo na nga
Why was ye translation mga higala yama-yama ra ba kanabang kanang gama-gama ra nga pulong nga dili siya language. Lahi man gud ang language mga higala kung language siya ang matag pinulungan sa kalibutan adunay meaning. Ang matag lingwahe sa kalibutan adunay meaning. Pero kanang orasyon wa jud meaning mga higala. Walay meaning mo na nga mo lagi ingon sa tong Ginoo diha sa Mateo 6 no nga ayaw kamo litok sa mga pulong nga gihimo sa mga pagano. Oh. Unsa man ang mga pulong nga gihimo sa mga pagano? Kanang ilang gamitos pag-ampo kanang mga orasyon. Ingon diri. Sa inyong pag-ampo, Mateo 6:7. Sa inyong pag-ampo, ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano. Nga nagunahuna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Di ba? Ayaw kamo paghimo sa mga pulong nga kuan kanay sa ubang bahin, kuan ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga way kahulugan. Sa laing bahin sa version. No, sa inyo pag-ampo ayaw kamo paggamit og mga pulong nga walay kahulugan. Nga pulong nga gihimo sa mga pagano. Sa man ang mga pulong nga walay kahulugan nga gihimo sa mga pagano? Atong mga orasyon. Mga orasyon nga kagabilin-bilin sa mga tigwangan nga inig kamatay sa maong tambalan, lolo-lola, ipasa na ngadto sa iyang mga apo. Ning gitawag og libreto ba? So libreto. Doon na kay tambal, doon na kay apuhan nga tambalan. Iyan ang ipasa ngadto sa iyang gustong pasahan. Pero kalawi sa Ginoo karong panahon na daghan na kayo mga tambalan nga dili mapasa ang ilahang orasyon. Ang ilang libreto dili mapasa kay di man pud modawat ang mga bag-ong henerasyon. Dili modawat kay kining mga bag-ong henerasyon mga higala na educate naman gani sila. Na edukar na ba? Kanadi ay mga orasyon nga gihimo sa mga katigwang nga ikakabilin-bilin mga higala. Kuanay na siya. Iya na sa mga demonyo nga pamaagi. Dili na may gitudlo sa mga Kristiyanos. Wala giklaro man na diri. Giklaro na diri sa diri mga higala sa kuan. Tara. Niya sa sisisi mga higala. Naguluhan diri definition and magic. Matod ba diri all forms of divination are to be rejected. Recourse to Satan or demons. So, tanang yun. Reject yun. Ipa-reject yun mga higala. Dili yun pwede nga kuan. All practices of magic or sorcery. Tanan nga mga iya sa mga higala sa batas sa Dios. Muduol na mo dito. Labi na ning hilig kayo o kanang naitagna-tagna bitaw og mga damgo. Magpataga-tagna mo dito kay naamoy damgo mga higala inyo yung patagna kay mo kasabot usa kay kahulugan tong damgo ha. Mas mahining mahibaw ta og unsay kahulugan aning damguha kay delikado og utabok taglawod mga kaigsuonan. Mas may nang magapangandam inay mulakaw ta dinalang ta mulakaw aron ari lang ta sa bayar way may tabo na to. Na may magisgot tag damgo mga higala. Dunay damgo nga Tinoo do na pwede dili. Dunay mga damgo nga mugna lamang sa unahuna. Doon na po yung damgo nga gikan gyud sa Ginoo. Example, ari sa libro sa ni Propeta Sirach mga higala. Sirach 34 ato basahan.
Sa may gingon diri kini og ato kini tanaw no. Sirach 34. Aron makuha ginato ang punto dinhi mga kaigsunan ko ni Kristo. 34 5 ngadto sa city. Gingon diri. Walay hinungdan ang mga damgo. Walay hinungdan ang mga damgo nga mga panagna og mga tilimadon, mga butang. Makita klarohon ba? Atong sugdon diri sa 34 versikulo 1 aron makakuha ta og saktong kuan konteksto. Sirach kapitulo 34 1 ngadto sa 7. Ang mga tawo nga buang-buang matuntos sa mga kalauman nga walay hinungdan. Ang mga damgo makapadasig sa ilang hunahuna. Ang usa ka tawo nga motuo sa tanang mga damgo mahisama sa usa ka tawo nga buot modakop sa mga anino o mugukod sa hangin. So mura ning buang. Ang imong makita diha sa usa ka damgo dili tinuod. Ingon nga dili tinuod ang makita diha sa usa ka salamin. Tinuod. Ang dili tinuod dili makahimo og butang nga tinuod. Maingon nga ang hugaw dili makahimo og butang nga malinis. Walay hinungdan ang mga damgo, mga panagna og mga tilimad og mga butang. Makita mo diha kanila ang gusto mo lang nga makita. Gawas kun ang labing halangdon nagpadala kanimo og damgo. Gawas kun ang labing halangdon magpadala kanimo og mga damgo. So doon na dahil mga damgo nga ang Ginoo mismo mo ay nagpada sa mato ni Jose nga nagpakita ang anghel, nagigsulti ang anghel pinagis damgo. Kato tinuod to siya. Ayaw kini pagtagda. Ang mga damgo nakapahisalaag sa daghang mga tao. Gibutang nila ang ilang mga pagsalig niining mga butanga. Ug unya mahigawad lamang. Mahigawad kana pag mahigawad kana mo bag padalang ba? Mahigawad mo bag sa may waling punto ning mahigawad no. Mahigawad lamang. Ang balaod hingpit sa walay pagkinahanglan ining mga bakak. Ang kaalam sumala sa gitusulti sa matarong hingpit usab sa walay pakinahanglan ini. So ang punto mga higala nga dili kita mosalig sa mga damgo. Kadaghan kayong mga tao nga di na lang hinon mutulin sa ilahang trabaho kaya sige na kunahon sa damgo. So dunay damgo nga kabubuton sa Ginoo. Doon na po yung damgo nga dili iya sa Ginoo. Pero iya sa Ginoo mayo. Pero mga damgo lang bunga lang sa unahon sa tawhanong pangunahon na ayaw magtuon niya na. Kaya nang naingon nga kanang nagdamgo ra ba ko nga kuan kanang nisakay ko ng barko unya nalunod unya makuan ra ba mi mobiyahe ra ba mi ron unya padung sa Cebu di ko mudayon. Di na hinong ka mudayon kay nagdamgo ng mga gunauna nga nalunod ang barko. Di ka mudayon. So mo na naisalig ka sa imong damgo nga dili tinuod. Matoy po mo pa po uban maingon nga magdamgo kuno og kanang naay tai doon ako ni maabot nga kwarta.
Kung magdamgo ko ng tae, doon ako na may abot ng kwarta. Kuya, dahil nagdamgo ko mga higala nga kanang naaykuan. Nagdamgo ko dito sa Cebu, na ako idamgo dito sa Kiyot pa to, namin gitrabaho dito. Nagdamgo ko mga higala nga nagkupot ko og mga kwarta bitong tinaglibo nga grabe jud akong anak yun. Ya, parang gigunitan gina kong maayo ba. Ya, kung napos ako na kung damgo malang ni kinahanglan gini nga madaan ako ni nagkamata, murag ana ba. Sus pagmata nako mga higala. Ha? Nakaingon ko nga damgo gid ay. So nagdamgo ko kwarta. Unya ang ilang istorya, kung magdamgo ko lang tae, doon ay kwartang moabot. Nya karon kay akong damgo kay nagdamgo mo kong kwarta. Pag adto na ko sa trabahoan mga higala, na-slide ko. Kung saan may nakapa-slide na ho, nakatama kong tae. Pagkatama kong tae. So tao pa, ang damo ko na ko latinood. Zile, yo alergial, mile. Baliktad. Yeah. Baliktad mga higala, oh. Ato ni katawa ba? Away atong pagkatawa. Una-una katawa. Nakaingo ko nga, tinuog yun no? Lamgo, no? Grabing kwarta, kumta gina kong kwarta, tinaglibo. Tapos, nakaingon ko, usa kahi kahulugan atong nagdamgo kong kwartang dinagko. Tinaglibo. Sus, ang iyang kahulugan na mga higala. Katamak lalay kong tae. Diba na? Binali. Zile, yo alergial, mile. Bago ito mga higala ko na ni Cristo. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay usay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog nakatunan. Daghang salamat.